Okay, diligabay na, magawa na to si sinagkaban na Mayor Delio Luod, labot sa Raytabo nga pagbaha, no? Sa iyang adunay mga barangay nga nasubli na usab na bahaan. Ato na kanabay nga adlaw. Ug tungkuhan sa iyang pagtibaya, no, taliwala sa Raytabo. Mayor, unsa update ato nga mga nabaan dinig bayan? Maayong buntag partner, no? Ingon man sa mga suki na itong tigpaminaw sa kanginan. Kagahapong adlaw, dunay makusog na sad nga ulan sa kadlaw, no? Mao tong ta among pagmonitor sa bukid, mga 12 o'clock sa kadlaw gabi, medyo ulan na gyud. So nahitabo pagka sayo, ni overflow gyud kining dapit sa Libertad Baho nga National Highway kining sa Muap o ang diri sa poblasyon, no, sa Purok Doña Training. So mao to nga ang katawhan usab sa mga affected barangays, nagdali gid og pamakwit mga atong gikuha para mabutang nato sa atong evacuation center para ma-safety ang ilang mga pamilya. Mga pilay total nga mga nagbakwit ito mga evacuees na to. Kagahapon, nakabato og 51 families, naas mga 171 individuals. Salamat lang po sa Ginoo kay kagabi medyo wala na ni ulan. Ang uban nangauli na sa ilahang mga tagsa-tagsa ka panimalay, no. So kagahapon karon ato silang gihatagan og pagtagad at pagkaon para lang aron dili lang gid sila aron matimanan ng ilahang pagkaon gyud, no. So sa mga barangay ang apektado sa Kaning pagbaha? coastal barangays, no, kaning Barangay Libertad Baho, Poblasyon, Ulupan Baho, Sinunok ug Cagayanon, no. So kaning mga especially kaning mga daplin dool sa tulay nga mga panimalay mo gid ni ang ato ang gisiguro gid nga maka-evacuate tungod kay diha mo overflow gid ang tubig kung dako na ang baha. Oh. Mayor, dapat yung gimo galaka ng murag brown man nga area sa Panba. Unsa nga laka nga itong gimo? Para murag di masubli na ning mga bagba. May posibilidad ba nga malikayan ni or mahimuan og mga plano? Ang karon plano na mo gid nga katong mga balay nga totally damaged nga naigo sa baha atong miaging Pasko. Dili lagi na mo pabalikon didto kay mo magito agianan magito sa baha. So ang nangita ko karon og mga yuta nga atong paliton sa LGU para dito na to sila i-relocate, no. So nangita ko sa Cagayanon diri sa part sa Poblasyon, Sinunok, diri na sa upper ground na para dito to magbutang og mga relocation sites. So pila, doon na ba data kung pila kabuk balay ang inyong nakatuna na Ang totally damaged nga ato ang base sa ato ang na-assess, no. Doon ay mga 42 to 41 families ang na-displaced gyud tungod sa ang ilahang balay totally damaged gyud, no. So doon na po yung mga partially damaged na mga balay karon ila na po napaayo na nahinay og repair, no. So pasalamat ko sa ato ang provincial government, no, sa ato ang pinalanggang government from day one na nakatutok ang provincial government sa pag-ayuda sa ato ang katauhan, of course sa ato ang kongresista sa segundo distrito, Congressman Ando, nga nangunay gid siya pagsuroy gani si Gob ang buntag dayon si Kong Ando pagkaudto naghatod sa mga pagkaon, nag-assist sa mga barangays nga mahatagan og ayuda para lang gyud ang tawhan maproteksyonan nga dili po makakaon, no. Salamat ko sa mga katawhan, no, katong mga ordinary citizens nga kanang spirit ug bayanihan sa mga Pinoy, no, nga mga Pilipino na gyud, no, maski mga ordinaryong tao
nagdala og bisag unsa na lang pagkaon, cash, any kinds uguan nga pwede nilang mahatag para lang gyud makatabang. No? So salamat ko sa tanan, di na ako tingali mata sa tagsat pero nasayod ang katawhan sa amo ang pasalamat gyud. Okay. Mayor, na pinabaglantaw nganong na kita mo gyud ang pagpaon sa ang tubig ikas kabukiran nga moanok anang maong mga barangay. Sama sumala sa istorya sa mga barangay official dos Bukid. Sayo pa hagsugod na ang kusog nga ulan. So dito na gid sa kadako sa ulan ni nahimong dakong baha. Naapay mga buhawi nga ni bundak moto nga ni hanok ito tanan paingon diri sa ubos. Ang Cagayanon medyo nagrabihan siya tungod kay ni overflow ang suba sa Palilan, no? Kanang dakong tulay sa Jimenez, Palilan River. Pag overflow na diri na dasmag dayon paingon diri sa among ang side sa Cagayanon, no? May lapad kayo nga basakan diya. So inaana ka kusog ang tubig. First time to nga nakita na to nga ni overflow pud ang Palilan River. So luoy pud kayo ang katawhan dito nga naagian sa maong baha. Okay. Usa pa nga barangay nga makasinati og pagbaha murag diri sa portion sa Moab. Kaning 5 coastal barangays na to, mo gini naapektuhan. Mo gid siya. Oo. Especially katong maagian na plin sa mga suba, no, kaning sa mga tulay kanang giagian sa suba nga kay walay suba dito nga wa mag-overflow. So ang at least ang Sinakaban wala kay dagko nga suba, no. Unlike sa Jimenez, Palilan River and Oroqueta to sa Layawan River nga. Ang bisan pa man sa kadako ni overflow lang gid gyapon, so ina kadako ang volume sa tubig nga ni bundak adtong panahon na. Okay, so matag karon kay kasi natin magyapon tag pag-ulan. So ang inyong gihimo nga pagpangandam labot yan ni naka-alerto gyud kanunay ang LGU. Oo, naka-alerto ta kanunay mo nang sa naamong po advisory kanunay ang Pag-asa. Once makita na to nga naka-orange rainfall ang advisory dayon tan-aw na to gyud actual nga medyo dagom na nagsugod na manawagan man dayon ta nga mamahimo mobalhin ta especially kung taob ang dagat, no? Kay lalo na daan tubig walay kahagbungan ang tubig moto nga naghangyo gyud mi nga conduct in preemptive kanang evacuation para ma-safety. Okay. So, kompleto matag kay Madam Mayor, karon yan mga pag-response o mga kalamidad ang atong LGU na abata ang atong MDRR. Naaman tayo mga equipment, no, pero dili po ninyo anak ka sophisticated tungod kay sa kakulangon sa itong pondo. Pero at least ang provincial government naman maka-assist sa ato basta panahon sa kalamidad nya naapod tay kanang team nga train pod para sa maong mga especially kanang pag-rescue o kanang panahon sa dunay mga kalamidad. So at least naatay mga personnel nga ready pod. Okay. So atong sugod gyud atong Disyembre 25 og karon mura di man kayo na mura usa man siguro no ang imong casualty. Wala ta, zero casualty. Zero casualty. Salamat ta sa Ginoo pod ana. So karon ang inyong gihimo ron mao ang giyon sa nato ni pag kanang mura ba og nagpainumdum na to ba ang kinaiyahan. Unsay mga malawtayo nato nga lakang gihimo nato. Mao na no. Doon na gito'y nakatunan sa mga pangitabo. Ako, pasalamat ko din sa Misamis Occidental na pinaagi sa ato ang mayong programa, pinanguluhan sa atong provincial government, sa atong gobernador, mga opisyalis. Wala kayo nakita din ng mga illegal loggings. No? Kung naman tingali mga ginagmay, unlike sa nitabo sa hinaplanon, dito man ko itong time ba kayo naghatod po ta o
mga relief goods, mga donasyon. Nakita na ko tong dagko kaayong mga truso nga pinutol. Kita na ko dinumero na nga mo niigo sa mga kuyog sa baha nga niigo sa mga panimalay. Motong daghan kayong nangamatay. Diri ang nakita nako sa mga baha katurang mga sanga-sanga, mga bukong nang hugaw sa kay simbako og diha to yung mga truso nga pinutol sa mga illegal loggers. Sigurado ko dili gid kay maura toy damage. Sigurado kung daghang kinabuhi gid ang makalas. Okay. Usabay na yung plano alang sa kilayahan nga makatabang po. Kinahanglan karon ang kanang pagprotektar aning ato ang kaniyahan kaning pagpananom kanang usay daghan ako nakita diri sa mga area nga kanang bang dapli suba nga tamnan og mga kawayan. Kawayan. Kay law mo kina siya og gamot. So kinahanglan na no para dili mo irod ning kuan mga yuta. May mga area diya nga akong ipasubay nga tulang og mga tanom. Dapat massive planting kita para protection. Kay kanang mga nakita kanang mga yuta karon nga wala kay tanom mo sayon kay mairod ba. So una prioridad gid ng protektar sa to kinayahan. Okay, so okay kasagaran na pananom kato mga kuan magod no? Pamutlo na pagdako siguro kanang mga kini mga kanang banyan trees. Banyan trees. Naalagi magtanom po pero kanang para puril ba. So dapat kan gyud no. Dayon kuan kana gyud pong kakugi sa tao. Kay usahay kanang pagpanapol sa tao makakita o pwedeng baligyan kahoy putol dayon dili na mo nahuna bag unsay epekto. Nabatian ba ni mo mayor nga murag ang barangay pod mo ang magkatawan sa barangay mo concern na pod sa kinayahan nga binakaron mo. Mao gani ako nakita sa murag na learn sila sa mga panghitabo. Kung say angay proteksyonan. So ako nakita karon ang dako kayong katong mga suba nga nagagayan nga perti na jud kayong lapara. Napara. Ang mga yuta sa kilid didto na nangagi ang tubig. So dapat pud ang suba karon i-rehab na. Nako nakita na isla ang Resimenes na isla ng tunga. Na diha karon ang mga bato. So dapat kanang naas tunga kwaon na kanang dagkong bato ibutang sa kilid para maproteksyonan ang slope para dili mo erode. Kwaon tong desto nga awason para ang tubig mudaloy pod straight no. So pareho na no, kwari per se dili na dautan. Kay kinahanglan gid ng kwaon po ng kuan para ang tubig na idaluyan. Flow ang tubig. Kana lang irresponsible kwari mo ginayang ay undangon. Pero kanang inana rehab kwari ho nimo nas tunga. Magamit pa nas dalan ni noon. Dayon proteksyonan tong kilid para ang daloy sa tubig diretso. Okay, so pero din sa imuhang kani mga gagmay suba wala may mga kuan ano. Illegal quarrying. Wala man tayo kuan diri kay gagmay man ning suba quarry. Wala tayo quarry site diri. Okay, Mayor, no? Salamat na kaubang na mo siguro ipaabot nga masidod na kay additional information nga buto may paabot ngadto sa katawan. Una sa tanan gusto kong magpasalamat sa kaitasan luyo sa naitabo ni atong miaging Pasko. Apan we have thousands of reasons nga kinahanglan gihapon magpasalamat sa Ginoo tungod kay gihatagan ta niya og pagtuon nga ang kinaiyahan angay ampingan protektahan.
Kaduha, nagpasalamat ko sa ato ang mga kaigsuonan, katawhan nga nagpakabana sa mga kaigsuonan natong nahitabuan. Ordinaryong tao, negosyante, radio sectors, all kinds of people nianhi aron paghatag sa ilahang mga tabang, no. Mao'y nakapagaan sa amo ang gibati nga kalisod, kaguol. Dayon pasalamat ko sa ato ang provincial government, pinanguluhan sa atong Governor Henry kung ando. From day one until medyo nakaginawa mi, walay hunong ang suporta until now. Kung sa imong kakulangon sa ginagmay, unaan nag-ayuda, provincial officials, vice governors, board members, my fellow mayors also, no, katong uban nga wa maapektuhi, tabang gyud. Dayon ang ubang mayors from other municipalities, Lanao diri ang hatag og mga ayuda. And of course the national government, no, sa ato ang presidente, pinagi sa DSWD, mga senators nga nanghatag po, no, to the provincial government, no, na pahiluna ang mga ninabang na mga ayuda. Until now padayon na nga na ato ang nadawat, no. So ang ako lang manghinaot ko nga ang katawhan kung unsa man gani ang ihangyo sa gobyerno mosunod ta, and kami nga naa dinhi sa pwesto, manikamot mi nga ang tanan maproteksyonan, especially nga kanang dunay kalamidad nga sama nini. So ang ako alang padayon sa pagampo nga manghinaot nga maproteksyonan ta kanunay, and padayon sa kakugi nga aron magpadayon ta sa atong adlaw-adlaw nga kinabuhi. Okay, Mayor, nakabit na ako gamay, no? 2023 na karon, kasi mga projects nato ang LGU sa daghan ta og i-propose na projects nga especially ang kakulangon sa infrastructure sa kadalanan, paingon sa mga upland barangays. Dayon doon na pud tay gi-propose nga mag-establish na to sa ato ang municipal town site, no, tungod kay kaning sinakaban, especially populasyon mura gamay na kaayo ba, no, sa highway o napiot. So na ako'y gi-develop dia nga gusto akong developon nga mga municipal town site diri unahan gamay, mga 7 hectares para mang mabutang na to ubang mga facilities dito ang ato ang town plaza, mga ato children's playground, tanan sports facilities para naapoy area nga especially ning kaning mga katigulangan, mga batan-on nga gusto magdula, mag-exercise, kaning mga may edad na nga gusto mag-hiking, at least sa mong area safety sila, unlike karon nga naraang taon sa highway yan, delikado kayo sa mga nadananan. Of course, priority na to nga nangita ko korong site nga kabutangan sa katong evacuation center gid na katong standard gid sa kuan. Nagimoy kagulingong evacuation center. Kagulingong evacuation. Sa habog po, basta habog naa sa site nga dili kuan kanang flood prone area. Dayon daghan pa, no, at least sa incumbency ni governor sa iyang pagka-congressman, murag nakumpleto na nga mong mga health centers, covered court, nga mo inahimo karong mga temporary evacuation centers, no. Dayon ang kana po namong gym, no, nga girilisan po na ni kong ando karon kay mao man temporary po namo nga evacuation center tungod dako na napod sa upper ground, so qualify siya. At least nadaan-daan na po yung mga daot mo itong napasalamat po ko ni kong ando nga nabudgetan po niya. So of course ang amo ang katong programa sa agrikultura nalipay kay ko sa pasabot ni Gob nga gusto na po matabangan ang
farmers, rice farmers, corn farmers, nga mahatagan sila libreng abono. Dayon gani gi-account na ni Governor ang tanang mga kaning equipment sa panguma. Mga gumahin mo, dili na mo abang ang farmers. Kita na mo maintain, muhatag ang ayuda ang provincial government para sa maintenance sa maong kuan, sweldo sa mga operators. Para ang farmers dili na mo abang, libre na tanan. So sana nang pinagang na nga paagi, medyo mo dako-dako gid ang income sa mga farmers. So especially karon ang abono dili na magwanta ang kamahal. So muna itong ipanagkamutan, dili lang ang infrastructure projects, kundi ang panginabuhi gyud sa katawhan. Human aning na sila tinuto nga mga kalamidad. Wala pa din pinay-damages na to sa agrikultura na to. Naatay mga damages sa kuan sa ato ang mga farms, no, livestock na apod kamulot ang ga-assist karon gani karong alaw na do nami meeting with the provincial team para ma-assess kung pila tanan total damages. Wala pa na kuan gyud. Wala. So ni nanata pero i-consolidate lang nato karon og pila gi total infra sa agri, sa livestock, kung pila na pugod tay mga nanagat pud nga na anuran ng mga pambots. So ato po nang i-account totally damaged na mga balay para mapangayuan na to, maprogramahan na to og ayuda para sa ilang mabalik ang ilang normal nga panginabuhi. Sa pilay ato mong i-budget ang focus sa town center. Actually, ang town center ang dako-dako ni pero ato lang gibay-base, no. Nangayo ta og initial nga mga 200 million para lang pag-develop sa pagbutang na daan sa mga access roads, no. Kay tambakanan pa ba ni. So kuan lang, by-pace lang ato ang it will cost hundreds of millions ito. Mayor, no? Ang simbahan sa Katoliko Romano, si Archbishop Pamawan, may panalang to sa pasalamat ninyo sa pagtabang nyo dayon, no, sa mga tao. So, sa interview niya kagalihan, ang ipasalamatan ang inyong mismo as a mayor, nimo, o sa tanan, sa mga lideres sa probinsya at sa barangay. Una, gusto po kong magpasalamat ni Archbishop Martin Humuad, no, kay nasayod ko sa iyang pagatiman pod, no, sa katawhan diri sa atong diocese. Salamat ko niya nga nabisita po siya sa balay karon gihaya akong inahan. Walang may mag-abot pero dito siya kauban with Father Darrell. Nasayod ko sa iyang pag-ampo sa katawhan sa Misamis Occidental. Pasalamat ko kanunay, no, nga kanang hinaot unta nga si Archbishop tagaan og maayo pang panglawas. Nasayod ko nga nagistorya mi nga na angioplasty man siya, dili putulalim tong nagian niya nga katagan po siya taas-taas ng kinabuhi. Kaya nasayod ko nga daghan pa ang katawhan nagkinahanglan sa iyang serbisyo, nagkinahanglan sa iyang mga panalangin para kitang tanan maproteksyonan. Okay, Mayor, salamat ug nagpilibukan sa tanan nga naglantaw kami na sinakaban ni nga mahina kasi na kay ipabot sa inyo. Salamat partner, no. Salamat kaayo sa tanan sa atong katawhan din sa lungsod sa Sinakaban. Manginaot ko nga uban ta sa kanunay sa pagampo, magpaningkamot, and rest assured na kininyong ubos nga igsuon maningkamot nga luyo sa tanan. Maningkamot ko nga kahatagan ta og dugang pang mga grasya nga mabalik og normal ang atong kinabuhi. Tunakaban si Sinakaban Municipal Mayor Dilio Lood nini nga mahina update, no, sa lungsod ni sa Sinakaban.